mga igsoon ko diha ni Kristo. Maayong gabii kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong diocese, Diocese of Dipolog. Mudalit kaninyo ning lanog sa kamatuuran. Diin pagatukion ang kamatuuran. Mutubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Mayong gabi sa tanan mga tigpaminaw ni atong programa ang lanog sa kamatuoran sa DXDR Armin Dipolog sa pagsugo nini atong kinimpasyonahan sa pag-ampo. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata batok sa pandemya sa COVID-19. O Dios among amahan, misangpit kami kanin niining panahon sa among panginahanglan na unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa COVID-19 na mikalas na sa pipilak ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong kagaw nga nagdala sa makalilisan na sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor, nurses ug kanila nga mga nag-alima sa mga masakiton subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanila mga pribado nga mga ehensya nga nangita ug kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyosnong lamdam. Nangaliupo usab kami kanila nga mahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag ka namo ang grasya na magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo ug naghari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. Santiago Apostol, iampo mo kami. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungso, iampo mo kami. Padre Francisco Paliula, ipangariya mo kami. Okay mga igsoon, no, kinatong nga programa nyo gapon nga madungog no sa inyong mga radio sets sa 981 AM band o sa 94.1 sa FM band. Pinagi usab diha sa Facebook, naka-live streaming kita, inyong i-type ang DXDR Das Armin Dipolog. Uban gapon sa to ang makadakuan sa simbahan sa ilang mga pagpuluyo nitong programa sa to ang obispo sa Diocese sa Dipolog, Most Reverend Severo Kaermari o sa iyang mga kaparian. Uban sa mga naglihok sa simbahan, mga mandated organization, movements, ministries, o mga kapilya. Usab sa itong mga Catholic faith defenders, mga biblical apostolate, dili lang sa itong diocese, atong pagtimbaya sa laing mga lugar nga maabtan nining atong programa. At usab nga itimbaya diha sa ato ang technical, no? Ang duha ka engineer, Engineer Danny Luod o Engineer Tax Ilumba, uban sa itong station manager, Sir Edgar Dagumo. Usab diri sa tuang station boat, no, atong mga kauban, nini atong programa, na si Brother Attorney Miguel Abbas, ang atuang Catholic Faith Defender Advisor, niya kanhig yun yung national president, no, more than 10 years sa pagdala sa CFD sa Pilipinas. Uban usab sa tuang kauban, no, kanhig chapter president sa Dipolog, Brother Salbert Dunduyano. O inyong kauban sa pagtuong Katoliko, Brother Nicolay Lucinios. Ay atong programa sa Lanog sa Kamatuoran. O niya mga igsoon ka, atulay pagkuan, alimot tag-aksyon o kang Reverend Padre Ramil Kurong Usab, no, ang atuhang Bible Director. Ato ang tema karong gabi una, no, isgutan sa tuang advisor, kabahin ni gisaulog sa simbahan ang solemnidad sa lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo.
Unya, dihag yung makita sa Biblia nga dili gyud siya simbolikal, no, kundili usag yung kamatuod na lawas o dugo sa itong Ginoong Jesucristo. Unya, daghang mga pangutana ani, no, tubagon nga na siya. Sa dili paglangan, atong ihatag sa tuang advisor, magtutudlo, Brother Attorney Miguel Abbas. Okay, Attorney. Okay, Brad. Salamat kayo, Brad, sa imong nindot kayo nga introduction. Og sa gihapon atong gipasalamatan ang atong mga kaigsoonan nga nagpaluyo nining atong tulumanon lanog sa kamatuoran. Og ato di ang unahon di ay pag-abi-abi nato, i-greet nato di ang atong mga igsoon di sa San Jose, Dipolog City. Kay sila sab nagsunod nining atong tulumanon matag Domingo nga tanan, matag ingon ni Aaron. Diha sa San Jose, Dipolog City, si Brad Roberto Bailosis, si Sister Antonia Bosquet Bailosis, ogang iyang mama o ogangan ni Brad Roberto, nga mao si Wendelina Bosquet diha sa San Jose, Dipolog City. O ato sad gi timbaya ang atong mga igsoon nga nagsunod pinagi sa Facebook page sa nining atong istasyon nga naa diha sa ubang lugar, diha sa diha sa Iligan City, si Brother and Sister Felix Apari nga nagsunod pod pinagi sa Facebook page nining atong istasyon mga igsoon. Ingon usab diha sa kanang giingon pa nila the City of Golden Friendship. Kay balo na mo ni ana mga igsoon unsa lang siyudad. The City of Golden Friendship diha sa Soldiers Hill, Bulwa, sa maong siyudad sa CDO. Akong giatong gitimbaya o gi-greet nato ang atong pag-umangkon diha nga si Michael Turion. Og ang iyaw sa mga pag-umangkon nga si Mike Anthony Trigosa, si Lisa Trigosa, ang mga amigo nila o mga barkada diha nga si Bernie o si Kiking. Mayong pamati ninyo o pagtanaw ninyo sa atong programa matag Domingo nga tanan o hinaut nga ang Diyos magauban kanatong tanan. Mga igsoon, nining Domingo ha, ang ato karong tema kay lagi sa gihisgutan na ni Brad Nicolay nga gisaulog sa tibok simbahan ang solemnidad sa lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesucristo karong Domingo ha. Ani adtong unan sa miagi nga mga Domingo nga nang labay og ang punto na lang nato mao ang usa ang dugma nga may kalabutan sa nining unod or gitawag natog doctrine or dogma of transubstantiation. Dinhi na lang ta mo focus o humani ini atong pagtabangan dinhi nato sa pag hisgot-hisgot pagtubag sa mga ataki o mga pangutana sa bang pundok sa tinuhuan. Kabalikon na ko mga igsoon nga ang doktrina sa Iglesia Katolika mahitungod sa Santos nga Misa ang bahin nga angay o daghan nga mga pangutana o mga ataki mao nang diha sa dogma of transubstantiation. Unsa man siya mga igsoon nga panahon sa consecration sa dihang ang pan ug gipanalanginan sa pari ang pan ug bino, human sa pagpanalangin sa pari ang pan ug bino na himong tinuod nga lawas ni Kristo ug ang bino na himong tinuod nga dugo ni Kristo o sa laktod nga pagkasulti, the real presence of Christ in the Holy Eucharist.
tibuok nga Kristo ang naa panahon sa Santos nga Misa nga pagadawaton sa mga manimbahay. It is the real presence of Christ ang substance sa Santos nga Misa, mga igsoon. Pero sa unsa bang paagi nga ang pan ug bino na himong lawas ug dugo sa atong Ginoong sa Kristo? Kung taas-taas lang atong oras, mo hisgot pataunta sa mahitungod sa philosophy sa mga branch of philosophy nga gitawag na itong metaphysics. Pero kay ingnon ta lang nag-apas mata sa atong panahon, ato na lang nga lakbita na pagsaysay o ang maong metaphysics o paong pagtulunan. So balikon nako nga ang doktrina sa transubstantiation or the dogma of transubstantiation nagpasabot nga si Kristo mismo na himong presentya sa sakramento sa altar pinaagi sa transformation sa tibuok substance sa pan ngadto sa iyang lawas ug ang tibuok niyang substance sa bino ngadto sa iyang dugo. Dipwede na. Mao nay opisyal nga doktrina sa simbahan. Pero balikon ako sa unsa bang paagi nga human sa panalangin sa pari o consecration sa pari sa bino ug sa pan ug bino na himong lawas ug dugo sa atong Ginoong sa Kristo. So mao ni mga igsoon, magsugod ta sa San Lucas kapitulo 1 versikulo 37 din ginaingon ni San Lucas sa maong teksto nga alang sa Dios walay malisod apan alang sa tao mahimong malisod kini apan sa Dios walay dili mahimo niya mahimo ang tanan sa Dios. So kung imposible man sa mga tao ang pagtuo niini labi na sa atong mga igsoon nga mga dili katoliko, pero ako na lang awhagon ang atong mga igsoon nga mga dili katoliko nga mutambong mo sa atong Bible study o dinhi baka magpamati sa kanunay sa atong programa. Aron ang tumong og tinguha nga magkasinabtanay ta og maghayusa ta diha sa pagtuo. Balikon nako nga walay imposible sa Dios, matud pa sa San Lucas kapitulo 1 bersikulo 37. Nga gani, pinaagi lamang siyang pulong. Pinaagi sa pulong sa Diyos, mahimo ang tanan. Sama pananglit na sa Isaiah 55, versikulo 11. Naapo na sa Hebrewanon, kapitulo 11, versikulo 3, mga igsoon. Then, mingon si Kristo, mingon ang Diyos sa Isaiah 55:11. Sa buhat sa akong mga kamot, usisahan ninyo ako o suguan ninyo ako. Siya ang may padayag niini. O naapod sa Hebrewanon 11:3 nga nahimo ang kalibutan pinaagi lang sa pulong sa Dios. Diba? Sa unang adlaw mingon ang Dios let there be light nga mo tungha ang kahayag mitungha. Hangtod na si kaduha, pinaagi lang sa pulong sa Dios na himo sa Dios ang tanan. O sa panahon usab sa kasal sa Kana, atong mahinumduman mga igsoon nga gihimo ni Kristo ang tubig ngadto sa lamian nga bino. O gani katong nanambong sa kasal na tingala man gani kun diin gikan ang maong labi ngang bino. Lahi sa ilang una na nga nainom. Nasa San Juan, Kapitulo 2, Versikulo 1, ngadto sa Diyos. Kining paghimo ni Kristo sa tubig ngadto sa lamian nga bino, mao ni ang gitawag og unang milagro nga gibuhat sa atong Ginoong So Kristo. Nga pinaagi lang sa pulong na buhat ni Kristo ang paghimo sa tubig ngadto sa lamian nga bino. O diha sad sa panahon sa dunay mga inon talang storm, dunay mga inon talang mga unos o bagyo ba kada.
nga nadtong panahuna ang mga apostolis kauban ni Kristo dito sa lanaw sa Galilea. Miabot ang nakong unos og nangahadlok na ang mga apostolis og ang gibuhat sa atong Ginoong Kristo mao nga iya kining gipahunong. Pinaagi lang sa iyang pulong makita nato kun unsa kagamhanan ang iyang pulong nga bisan ang hangin milurang. Mituo sa pagbadlong ni Kristo nga muhunong ka. Naana, mabasa nato sa San Mateo Kapitulo 8 versikulo 23 ngadto sa 26. So mauna mga igsoon nga pinaagi sa pulong lamang mahimo sa Dios ang tanan. O ang atong mga kaparian gikan sa mga apostolis gitagaana niya ng gahum sa paghimo sa pan ug bino ngadto sa lawas sa atong Ginoong Jesucristo. Siya ang mihatag niya ng mahunggahom sa diha siyang pag-ingon nga buhatan ninyo kini aron sa paghandom kanako. Diadtong human sa katapusang panihapon. Magsugo gani ka, pananglitan magsugo ka sa usa ka butang, imog yung gitagaan ang tao o si kinsa man nga imong gisugo niya ng gahom nga makahimo siya. Kay kun nagsugo ka unya wa gihapon ni gihatag ang gahom nga aron mahimo sa imong gisugo din useless ang pagsugo nimo. Pero pag-ingon ni Kristo buhatan ninyo kini aron sa paghandom kanako diha gihatag ni Kristo ang gahom usab sa iyang mga apostolis nga sama sa iyang gibuhat sa katapusang panihapon na himong ang pan na himong iyang lawas og ang bino na himong iyang dugo. Naana San Lucas Kapitulo 22 19 ngadto sa 20. So mao na mga igsoon, gisugo man ang mga apostolis, iyang gihatag sa mga apostolis ang gahom nga mahimo nga ang pan mahimong lawas niya. Og ang dugo, ang bino, mahimong dugo sa atong Ginoong Jesucristo aron matuman sa mga apostolis ang iyang gisugo. Kay kundi siya muhatag sa maong gahom sa pagbuhat ni ana, then atong makita nga way kapuslanan ang iyang gisugo. Kay lagi, dili man di ay makahimo. Dili man di ay mahimo sa iyang gisugo. So common sense mo sulti kanato nga pinaagi sa gahom nga gihatag ni Kristo ngadto sa iyang mga apostolis sa pagbuhat sa ingon, salan sa pagampo sa pan ug bino ngadto sa iyang lawas ug dugo, din mahimo ang maong pan ug bino ngadto sa tinuod nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesucristo. So mao na mga igsoon nga ang mga apostolis gibansay na sa mga apostolis dito sa Corinto, dito sa uban pa nga mga lugar kining pagpanalangin sa pan ug bino. Ug matud pa ni sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, 1 Corinto Kapitulo 10 bersikulo 16 mga igsoon, gingon dinhi nga samatag himo ninyo nini inyong gibansay, okay, ang pan ug bino sa pakigambit sa lawas ni Kristo. So mao na nga ang pan ug ang bino maunay gipanalanginan nato sa atong mga kaparian panahon sa Santos nga misa ug human sa konsekrasyon kun sa pagpanalangin sa pan ug bino na himong lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Kini daghan nga mga bahin sa
balaang kasulatan nga mutug-an niini. Labi na sa atong ebanghelyo karon mga igsoon. Sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesus Kristo nga naa sa San Juan kapitulo 6 bersikulo 51 ngadto sa 58 gibalik-balik na ni Kristo. Nga siya mo ang pan nga nanaog gikan sa langit, ngang mukaon sa maong pan nga nanaog makabaton sa kinabuhing dayon. Apan kadtong dili mukaon sa pan nga nanaog nga mao atong Ginoong Hesus Kristo, walay kinabuhi diha kaniya ug walay pagkabanhaw. Unya sa 55 ngadto sa 58 sa mao gihapon nga teksto nga atong gihatag San Juan kapitulo 6 bersikulo 51 ngadto sa 58. Sa 55 ngadto sa 58 gibalik-balik yun sa atong Ginoong Hesus Kristo. Gibalik-balik sa atong Ginoong Hesus Kristo siyang pag-ingon. Sa pagkatinood, ang akong lawas kalanon gayud. Sa pagkatinood, ang akong dugo ilimnon gayud. So, mauna yung mga igsoon, ang atong makita nga kamaturan diha sa balaang kasulatan. Pero, maulagi, o uban sa daghan nga mga objection sa atong maigsoon nga mga dili katoliko, ang ilang objection nga moingon si Kristo, moingon lang kuno si Kristo anang pag-ingon niya nga ang iyang lawas kalanon gayud, ang iyang dugo ilimnon gayud, ang ilang atras ni ana mga igsoon, ang ilang depensa o ang ilang pagpamakak ingnon ta na lang. Mao nga si Kristo kuno nagsambingay lang. Dili gyo kuno ang iyang lawas ni Kristo mo atong kanon. Dili kuno kay ang dugo ni Kristo mo atong imnon. Nagsambingay lang kuno ang atong Ginoong Hesus Kristo. Pero mga igsoon, malibog ta ning atong maigsoon ng mga dili katoliko. Mayon sila basta dili mabasa litra por litra des Biblia dili ginatuhoan kay minaumaura na sa mga pari sa katoliko. Pero ang makatingala lagi sa ako nang gingon nga ang maong teksto nga akong gikutlo San Juan 6:55 ngadto 58 gibalik-balik na ni Kristo sa pagkatinood sa English pa verily I say unto you that my body is the true food nga ang akong dugo tinuod nga ilimnon. Unsay pulong din hinga gilitok ni Kristo sa pagkatinood. Kana lang pulong nga daan mga igsoon, layo na na kayo. Kanang ilang giingon nga nagsambingay ang atong Ginoong Hesus Kristo. Mabasa na litra por litra si Kristo ang nag-ingon nga ang iyang lawas tinuod nga kalanon o ang iyang dugo tinuod nga ilimnon. Unya, mayingon gihapon yung atong mga igsoon nga mga dili katoliko, nagsambingay lang si Kristo. Kay lagi, nalibog sila unsaon pagkaon ang lawas, unsaon pag-inom ang dugo ni Kristo. Ug maunay nahitabo karon. Din sa atong pagbasa, human giliingon ni Kristo nga ang iyang lawas kalanon gayod ug ang iyang dugo ilimnon gayod, nahimo kini nakapahaling ning usa ka sambingay. Usa ka paglalisay, mga igsoon. Ang mga tao nga namati ni Kristo, nalibog. Unsaon ba pagkaon ng lawas niya? Mausad na ang pangutana karon sa atong mga igsoon nga mga Protestante. Nagsambingay lagi na, kay unsaon man na pagkaon na to sa lawas ni Kristo o pag-inom sa dugo ni Kristo kung litra por litra na mga igsoon. Litra por litra ang giingon sa atong Ginoong Hesus Kristo, dili sambingay. Ang pulong sa pagkatinood, dakong sukway sa pulong sambingay. So, muna mga igsoon, nga ang atong ebanghelyo karon mabitang atong gipaom, kining maong tema, tungod kay ang ebanghelyo karon mao ang dugukan sa atong doktrina o sa dogma sa transubstantiation, kanang pagkabalhin sa sustansya o substance sa pan ngadto na
sa lawas sa atong Ginoong Jesucristo o ang substance, gitawag na itong transformation of the substance sa bino ngadto na sa dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Og agi og pag ingnon ta lang sa pagpaligon nining maong kamaturan mga igsoon, ako kining ipadayag dinhi mga igsoon ang una og usa ka dakong milagro nga nahitabo niadtong tuig 700 pa mga igsoon, ang usa ka gitawag natog the greatest Eucharistic miracle. Ang milagro nga nakong milagro nga nahimo dinhi sa Santos nga Eucharistia. Nahitabo kini mga igsoon dito sa lugar sa Lanciano, Chiti, Italy. Ang Lanciano mga igsoon usa ka lungsod nga sakop sa probinsya sa Chiti sa lalawigan sa nasod sa Italia. Og ngano ning Lanciano mga igsoon, ang sinugda niini mga igsoon dili ni Lanciano kining maong lungsod usa ni ka mamingaw nga village kanhi gitawag nig Anzanum pero giilisan kini ngadto sa pulong Lanciano nga nagpasabot the lance. Ang lance mga igsoon mao na ang espada, lance. Pan ngano ba? Unsa bay kalabutan sa espada ni ining maong lungsod nga kaniadto ginganlan og Anzanum. Mga igsoon, kun atong mahinumduman diha sa Ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 15 bersikulo 29 mga igsoon. Sa maong Ebanghelyo atong makita nga usa ka sentoryon o usa ka sundalo nga Romanhon nga mao si Longinos. Miduslak, miduhang sa kilid ni Kristo pinaagi sa iyang lance, pinaagi sa iyang espada nga diin humanya duslaka ang kilid sa atong Ginoong Jesucristo nga migo sa tumoy sa iyang kasing-kasing. Miagas ang dugo og tubig mga igsoon. Kanang bahina sa Ebanghelyo nga naa sa San Marcos kapitulo 15 bersikulo 29 mga igsoon, mao na ang hinungdan nga ang usa ka mamingaw nga lungsod o usa ka village kaniadto nga Anzanum giilisan ngadto sa pulong nga Lanciano. Lagi balikon ko nga nagpasabot og ang espada. Ngano pagyod? Tungod kay lagi ang maong sentoryon o nga si Longinos, ang maong sundalo nga si Longinos mga igsoon taga dinhi nining maong lungsod sa Anzanum. Ug tungod kay taga dinhi man si Longinos kadtong maong sundalo nga midughang sa kilid sa atong Ginoong Jesucristo pinagi siyang espada, ang lungsod nga Anzanum nga gipuy-an ni Longinos giusab kini ngadto sa ngalan sa Lanciano, Chiti, Italy. So mao na mga igsoon, niadtong tuig 700 na itabo ang una og labing dako, the greatest Eucharistic miracle. Nahitabo kini mga igsoon usa gyud ka pari. Ang maong pari mga igsoon o usa ka gitawag nato og munghi. Pari manggihapo na. Ang usa ka munghi samtang magamisa siya, magahimo siya sa consecration sa pan ug bino, deep inside sa iyang kasing-kasing mga igsoon nagduda gyud siya. He still the doubt as to whether after the consecration ang pan ug bino nahimo bagyud nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Miabot ang taas-taas na nga panahon sa iyang pagkapari, iya lagyong gi-kontra o iya gyung fight this doubts. Iya ning gi-sangka kining maong pagduda.
hangtod nga usa kay gayon ni ana nga samtang nagmisa siya mga igsoon na nahibulong na lang siya. Kay sa unang higayon mga igsoon ang pari magmisa magtalikod man sa mga tao. Sabdihang nagpanalangin siya sa pan ug bino, nakita siyang mga mata nga ang pan nahimong unod og ang dugo o ang bino nahimong dugo human niya kapanalangin ni og iya kini gipakita sa tanan nga mga tao nga nagsimba ni adtong panahon nga iyang pagmisa. Nakita kini sa kadaghanan sa mga tao nga misimba ini sa lungsod sa Lunsiano mga igsoon og daghan pila na ka papa nga milabay niadtong tuig pali ni 700 mga igsoon. Milabay na ang mga gatusan ka mga tuig, niabot na ang 1,000 ka mga tuig, nagpadayon gihapon kanang gitawag natog investigation pag investigar kung wala bay binuang, wala bay hokus-pokus nining pagkahimo sa pan ngadto sa lawas atong Ginoong Jesucristo og ang bino ngadto sa dugo sa atong Ginoong Jesucristo nga naapah karon hangtod sa Lunsiano, Italy mga igsoon. Wala kini preservatives, walay mga chemicals nga gibutang aron nga magpabilin ang iyang kalabas sa dugo o sa unod nga ang pan nga nahimong unod o ang bino nga nahimong dugo mga igsoon. Ang final nga examination mao kadtong nahitabo niadtong bag-o gyud pa nangataw na tani ni 1970 mga igsoon. This is the last examination and investigation. Gihimo kini sa mga doctors, mga scientists, mga chemists aron unya kining maong mga doctors, mga scientists o mga chemists mga igsoon dili ni kay mga Katoliko. Mga Protestante ni aron walay lipod-lipod ang ilang findings kun do na may findings nila. Ila ning gi-examine og nakita mga igsoon kining mga mosunod nga mga nakita sa maong mga scientists o mga chemists. Una nga ang unod tinuod gayud nga unod. The flesh is real flesh and the blood is real blood. Mao ni ang unang findings nila. Ang ikaduha nga ang unod aduna gyud mga muscular tissue og ang labing nakita nila nga ang maong muscular tissue o mga tissue sa maong unod naa sa tissue gikan sa kasing-kasing heart. So ngano tungod kay diha sa kasing-kasing naa ang gugma sa Dios og ang kasing-kasing sad kun dili nato makontrol mao say makapa duhig nato ngadto sa kasalanan. Gitawag ni og mga myocardium sa mga doktor o sa mga scientist mga igsoon. Ang ikatulong findings nila nga ang unod og ang dugo gipanag-iya lang sa usa ka tawo. Tawo ha? The flesh and the blood belongs to the human species. Usa lang ka tawo ang nanag-iya sa unod og sa dugo mga igsoon. Ang ikaapat nga findings mao nga ang unod ug ang dugo aduna silay the same type sa atong dugo ba, di ba? Ang dugo type AB. O gituhoan nga ang atong Ginoong Jesucristo ang iyang dugo type AB. Type AB ang dugo sa atong Ginoong Jesucristo nga maoy nakita sa mga scientists, sa mga chemists nga dili Katoliko nga ang dugo ug ang unod aduna ni anang maong type blood o type
blood type. Ug ang ikalima, ang dugo nga nakita kompleto gyud, siya gitawag natog proteins sama sa normal nga tao. Og nakita usab ang gitawag nilag seroprotic. Sa ato pa ang mga chemicals nga naa sa prisko og normal nga dugo sa tao. Og ang ikaunong mao nga ang unod ang dugo then naa ning maong mga mosunod nga mga minerals o mga chemicals sa dugo o chlorides, ingnan ta, phosphorus, magnesium, potassium, sodium o kanang itawag natog calcium. Di man kayo ta suhito nining maong mga term, pero ang atong mga doctors nining atong mga chemists, ila ning trabaho. Ug mao ni nakita sa mga doctors o sa mga scientists nga dili katoliko. Ug ang ika katapusan nga findings mao nga gikan niadtong 700 tuig 700 AD hangtod sa pagkatong katapusan nga examination sa 1970 aduna nay 1,000 270 katuig na ang nakalabay. Ang maong unod o maong bino nagpabilin nga labas nga wagyud maunsaay ang maong unod o ang bino nga nahimong dugo nga way preservative nga gibutang aron magpabilin nga labas. Parehagod o gini atong natay isda, labi na sa atong kabaryuhan nga watay refrigerator, ato manang butangag asin aron dili ma usana aron dili mabaho, aron dili ma yun ana naay preservatives, asin ang preservatives ana. Pero dinhi mga igsoon, human mo labay ang usa ka tuig 270 ka tuig mga igsoon gikan sa paong milagro, pagkaytabo sa maong milagro hangtod nining panahona karon nagpabilin nga labas og ang maong kalis karon nga gisudlan sa pan ug bino nga nahimong dugo o lawas og dugo sa atong Ginoong Jesucristo naa na sa kumbento sa Lonciano, Italy nga iya gipanag-iya sa mga pari nga kunwa ko masayop mga Dominican man to. So mao na mga igsoon ang dako nga milagro. Doon na pa idaghan itong mga milagro, mga igsoon, pero amatay igong panahon. Kaya napatay mga pangutana o mga atake nga itong pagtubagon, mga igsoon. Ni itong 1273, lain na sa panghitabo nga milagro na dito sa Opida. Opida, sakop kini sa Espanya, mga igsoon. Nga maogi hapon, usa ka dakong milagro sa human ka panalangini sa pari ang pan ug bino na himong tinuod nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesucristo. So mao na mga igsoon nga ang maong milagro ni konfirmar sa kamatuoran sa doktrina sa simbahan mahitungod sa Santa Eucaristia, mahitungod sa lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesucristo diin atong gisaulog karon ang iyang solemnidad karong Domingo. Okay, Brad, mga okay, Atty. No, salamat kayo sa imo ang pagpaambit. Muna nga kaning tema before ko nga dunay ikadugang pud ani ato ihatag sa tuang igsuon puno nga senior pud ni no, di puno senior nga 60 plus na senior nga labaw-labaw na to jutay no. Sa pangidad, atong ihatag niya. Yes, Brad. Siguro, naidaghan niya ang mga pangutana siguro nga iyang nibaluan po nga iyang tubagon karon mga igsoon. Okay, Brother Selbert, no? Dondoyano, atong ihatag ang iyang panahon, Brad. Okay, daghang salamat, Brother Nicolay, atong buutan, kayong tulog, no? Anchor sa atong tulumanon. Daghan po kayong salamat, attorney, sa imong matulunanon kayo in four very informative kayong
gi-share sa maong tema, lawas o dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa atong reflection po ni ini, kung wa ko masayop, wa ko malimot, na adirigyod gi-padayag ka na bang gitawag na ito o kinatasan nga pagsimba na ito mga Kristohanon, ang pag-ila na ito sa misa, nga di hata mag-iusa sa pagsimba, no? Sa ating Ginoo, kay moopo na iyang instruction niyo diri sa bagong kasabutan nga buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. So, diha sa Santos nga misa, dahil naagyod na ito makalawat diha o makaon ang iyang lawas o dugo. Katong niingon siya diha sa San Juan 6, kini mao akong lawas, kini mao ang akong dugo. Ang ako pong na matikdan ani ba, nga nung sa daghan kayong gatuon sa Biblia, nga nung daghan pa manggihapon ang magduda ani. Ang atong Ginoo na gyud nag-ingon, kini mao akong lawas, kini mao ang akong dugo. Nganong magduda pa man gyud ta, di ba? Mahal gina Brad nga atong katingad-an nga mingon lagi sila basta di mabasa sa Biblia di tuhoan. Kay minamaor ra kuno na sa mga Katoliko, labi na sa mga pari. Pero naa sa Biblia, di gyapon nila tuhoan. Unsa lab lang na? Yes. Sa bingay ra gyapon basta mabasa. Then sa ako ung gamay nga ika chaning pa sini hagit pod sa ato mga igsuon nga magiyahan ta aning pagtuo na to ani sa akong kabahin attorney og mga tinahod nga tigpaminaw talking sa atong tawhanon ba nga reflection kinahanglan yod nga dili gyud ta mo sa halik sa ato bang pamanginaw lang atong pangunahon na kay kitang mga tao masalay pun kita. So yes, mao na'y kamaturan. So, kay masalay punta. So, nga nung ang ato man, mo'y atong kanabang saligan. So, mahimo siguro nga nagduda ko, o mo mga ligatong imong milagro nga gisir attorney, ang hinungdan na to, kay ang maong pari. Nagduda siya. Then, mo nang gisampulan ko siya, para hindi na siya magduda. Ipakitaan ko siya sa Ginoo. Sa dugay na niyang pagkapari, matag konsagrar niya sa panog bino, naagi na siyang kasing-kasing, naasay ang hunahona, nahimu ba yun ni glawas o dugo ni Kristo ang panog bino nga iyang ipanalanginan. Yes. Na nagpabili na nga maong pagduda. Mga bitaw nga diha sa Lord's Prayer attorney nga gitudlo sa atong Ginoo, nag-ingon na nga atong Ginoo si Jesus nga, inani mo mag-ampo, di ba ato mang ilitok diha nga, ang imo maoy matuman, dili ang ako. Oh. So, ang ako, God, kita, wag yun ta. Diba? So, ang iya. So, but po sa but nga, kung magduda ta, kanang pagduda na to, ato nang ipadaplin. Ang iya, yun. Unsa mo iyang giingon, kini mo akong lawas, kini mo akong dugo. So, mahimong magduda ko, pero dili yun ang ako mo ipatigbabaw. Kadtog yung iyang gipamulong. O, unsa mang tinuhaan na ron ang gatudloan na. Diba? Makaingon ta ang mga pare press ra po na nato attorney, mahimo sigurong sa personal nila gaduda po na sila. Indo na gyapon ana. Pero dapat nga si Kristo gagamit sa simbahan ang matudlo gyud sa simbahan ang tinuod yun. Yeah. Nga butang ta nga bisag mga pare diha nga siging gamisa nga mao na kini lawas ni Kristo kini mahong dugo, siguro sa ilang pagkatao gaduda sila. Pero nganong ang ilitok nila ang pagtulon-an man gyud sa Ginoo. Katong kan Brad, katong tumoy sa atong ebanghelyo karon sa 58, one size 58, humani ana ang mga tao nang wan namiya nila. Kun sama sa gingon sa uban natong mga igsoon nga mga dili Katoliko nga nagsambingay lang si Kristo, pila bay pag-ingon ta ni Kristo ay mga igsoon, mga Brad, mga sister, na dili gyud kay ang akong lawas mo inyong kaunon, dili gyud ang akong dugo mo inyong imnon, nagsambingay lako. Pero ito yung pag-ingon ana niya, nga aron iyang makabigtong mga tao nga nang lakaw na kay wa lagi, di sila makatuo, di sila makasabot unsaon pagkaon sa lawas o unsaon pag-inom sa dugo sa atong Ginoong Kristo. Ug mao ni nahitabo sa atong mga igsoon karon sa bang pundok sa tinuhuan. So, wa gyud usba ni Kristo ang iyang yes baruganan nga ang iyang unod kalanon gayud ug ang iyang dugo ilimnon gayud bisan pa og nang lakaw na
ang mga tao nga namati niya o ang nabilin, mao na lang ang 12 ka mga apostolis. Yes. Ayan, sa dili pa nato iatag po ni Brad Nicolay, ang dugang lang po nako ani nga, kung ang atong Ginoo naghatag yun og milagro, atong hinumduman nga ang tinuod yun nga pagtuo, nga kanang gitawag itong mas maayo, makahinumdum ko sa kaso ni Tomas Atorne nga, giingnan siya si Ginoo, Tomas, nituo ba ka tungod kay nakakita ka? Bulahad kantong mituo bisan wala makakita. Sa ato pa sa lain pagka-istorya, Atorne, bulahan kantong nagtuo karon kita, nga bisag wata pa kita ay milagro. Milagro, yes. Kay basig ang uban, may manto sila, kay naamay milagro, mo nang hintuo sila kami, nakinhanglan may milagro. O, sa may giingon si Ginoo. So, kung wala ta milagruhi karon, mas bulahan ta kung nituo ta, Atorne. Yes. kaysa niya itong mga tao nga namati, yun ni Kristo mismo niya ng lakaw. O kato, mauto ang mga ginikanan nining atong mga igsoon ng mga Protestante karon nga di gyapon mo to sa gipamulong ni Kristo nga nasabla ang kasulatan nga sige nilag ilok-ilok ng ilang Biblia. Nanimao na lang ilok. Sumon, Atorne, ako moingon sa mga igsoon natong Katoliko nga kung wala mamuka kitag milagro aning lawas og dugo ni Hesus Kristo, ayaw mo kaguul ana. Isipan ninyo nga bulahan galinoon ta. Base sa gingon sa Ginoo nga bulahan kamong mituo bisan wala makakita. Sa to pa, bulahan kamong nituo bisag walay milagro nga inyong nakita. So nang hinaot ang mus mudaghan gyud ang mo tambong sa atong Santos nga misa, Atorne. Okay, Brad. So ikaw, Brad Nick, mo na, Atorne, no nga isip pagdugang na dire sa Malakias kapitulo 1 bersikulo 11. No nga saga diskutan ni sa tong Bible study, no? Yes. Yan, nabalik na ba tong Bible study atong miaging Domingo pa lang, no? Muna nga nagingon din nga gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalop niini ang ako nga lang gipasidunggan sa kanasuran bisan ding dapitan nagsunog silag insinsyo alang kanako og naghimo og putli nga halad. Kini nagahulagway gyud ni nga ang katumanan mao gyud simbahan Katoliko. Yes. No kay Atorne, diha sa matag adlaw na to, doon na mag-i misa. Yes. Ikan Lunes nga tus Domingo. Nga gikan sa pagsubang sa adlaw, kaning kadlawon, hangtod na may, sa pagsalop ni ini. Hantos pagsalop. Yeah. Palarong Domingo na atay alas 5 sa kadlawon, no, nga misa. Yes. Unya pagsalop mga 6:30 na aga po'y misa. Unya ang putli nga halad mao nga tong Ginoong Jesucristo pinaagi sa unbloody manner nga kiniyahang pag-oper siya ang lawas o dugo. Yeah, ang background anak, Brad Nicolay, sorry, pagkampadayon, ang background anak sa Old Testament, kanagaling halad ng oper Atorne. Kanon man nila, di ba? Oh? So, mao po na, kanang halad nga putli niya ngayon lain nga si Jesus Christ siya man ang lawas, di ba? Kanon po na to. So, unaan mo na Santos nga misa. So, gani, Brad, sumala sa statistics sa atong simbahan. There are 200,000 masses all over the world nga paghimoon sulod sa 24 oras. About 200,000 masses, 200,000 ka mga misa nga mahimo sa tibuok kalibutan, mga igsoon. Sa ato lang gani karong Domingo, wa lang ning pandemic, mahimo man tag pila ka misa, mga 10 man siguro ka misa. So sa ubang lugar karon o ugma Lunes, naagyapon ng mga misa bisan unsa nga adlaw natay misa nga paghimoon sa tibuok kalibutan. Unya, Atorne Brad Nicolay, kining atong COVID ron, nagtuo ko nga murag ko ni siya mga pagsulay ni Pods atong pagtuo, Atorne. Yes, Brad. Kay matud palagi nila, Brad, ang atong kaaway karon dili makita. Dili kaya sa tao nga makig-away og kaaway nga dili makita. So mudangop sad ta sa atong mananlaban nga dili makita. Yes. Siya lang ang makalaban batok ni anang kaaway nato nga dili makita, ang Dios nga dili makita nato. Okay, daghan ako. Murag na matikdan ako, Atorne. Murag, ubay-ubay po lang ng hadlok ng lima tuk sa ba? Yes, Brad. Ito lang na sa Santa Pulumina. Gamay lang yun. Okay, Brad. Ang lain nga pangutana nila, o lagi atake, himingon sila. Ay, kanang
kanang inyong santos nga misa, nga namang si Kristo kuno sa katapusang panihapon, mingon si Kristo ang mukaon sa akong unod, ug moinom sa akong dugo makabaton sa kinabuhing dayon. Duha kuno ka spesig yun. Unod o pan o ang bino. Pero panahon kuno sa atong santos nga misa, wala kuno'y bino, pan ra. So di gihapon. Di gihapon balido ang atong paghimo ni ini. Mga Egson, doon na patay gamay nga minutos. Nga, dili tinuod ha. Una sa tanan, dili tinuod nga walay bino. Adunay bino ta. Labi na kung dunay misa nga medyo jutay lang ang manimbahay. Yes. Ang usay ang atong mga kaparian mo hatag nga ng bino. O saksi ta ni ana, mga Egson. Pero, so, lagi tungod sa di man ta pareha nila nga pilara ka buok. Sama man daw ta kadaghan sa balas sa kabaybayonan o ka sa bituon sa kalangitan. Mao na mga Egson nga dunay tulo ka rason ngano nga wa di na lang muhatag og bino kun usahay wala may bino nga o sagad wala may bino matag kalawat na to. Adunay tulo ka reason kini mga Egson. Ang una kanang gitawag na tug economic reason nga kun atong tagaan og bino ang tanan nga mga manimbahay sa tibuok kalibutan, ang pare, bisan dipulog na lang. Aduna tayo batang napulo ka mga misa? Napulo ba ni? Unya, mga usa kalibo siguro ang usa sa usa kamisahan? Sa estimate na ko, mga Egson? Di na, unbut, ang pare, inagmagmisa siya, di na magandam sa binutilya. Sa unsa kataas pa sa neck o long neck sa butilya. Dili na. Dili na paigo kung ihatag ang bino sa manimbahay. Kung dili, binaril na nga bino. Okay. Kung ang mga Katoliko silbi muhatag sa ilang mga hinabang o ka mga love offering nga sa simbahan, tugtanda lang, pwede siya argument nga natay ikapalit, ang pare na ikapalit niya na. Aron ng paghatag sa bino sa tanang mga tao, nga mga Katolikos tibuok kalibutan. Ang pangutana na sa aduna ba po'y mapalit, o sa bang pabrika ha, nga makasupply ni ana. Yes. So that is valid reason. Gitawag na ito nag-economic reason. Ang sunod ka nang gitawag na ito hygienic reason or health reason. Sa health reason, mawalagi na. Kinahanglan man na nga panahon sa pangalawat na, mag-iluga na yung kinsay mo una dito sa atubangan aron siya ay makauna og inom. Yes. Kay base nun niya ang masunod, musunod nga makainom, may sakit o matakdan. Wow. O, mawalang ito ang natog health reason. O ang ikatulo mga Egson, mao na ni ang rason diin ang atong mga Egsoon nga mga dili Katoliko nga nagkinahanglan sila niini. Yes. Di sila mo to ng economic reason, health reason, di na mo to sila. Pero niya ang ikatulo, biblical reason mga Egsoon. Balik na ito nga sa unang panihapon nga gihimo sa atong Ginoong Kristo. Mingon siya, dawatan ninyo kining akong lawas o akong dugo nga mao ang pan o bino. Mga Egsoon, wala bayag yoy lime ni adto. Walay mga dili pare. Puro to mga pare. Puro to mga apostolis. So, busa ang compulsory, ang gisugo yun nga mudawat sa pan ug bino, mao ang atong mga kaparian. So, ang atong mga pare, duhag yun ka species ang iyang pagadawaton, ang pan ug bino. Pero alang ni adtong mga limen mga Egson, abisan sa Buhat Kapitulo 20 Versikulo 7, mingon ang atong mingon si San Lucas mga Egson. Nga sa adlaw sa Domingo kami nagtipik-tipik sa tinapay og si San Pablo miwali hangtod sa tungang gabi. O mao man ni misa. Tipik-tipik lang sa tinapay mga Egson. So dili ni balik ko na ako, dili simbolo ha.
kundili tinuod gayud. Og sa teksta sa 1 Corinto kapitulo 11 bersikulo 27 mga igsoon naa dinhi sa Biblia. Mingon si San Pablo siyang sulat ng taga Corinto. Ang mudawat sa pan og bino nga dili takos. Sorry. Ang wording yun din mga igsoon, si bisan kinsa nga mudawat sa pan o mo inom sa bino nga dili takos, makasala sa lawas og dugo sa atong Ginoong Kristo. So bisan asa day, either or na mga igsoon. So dili gyud na compulsory nga kitang mga tumutuo mudawat niya na sama sa atong mga kaparian. Ngano? Kaya ang atong Ginoong Kristo nagpadayon, siya mao ang buhing tinapay nga nanaog. Buhi gani asa ang unod na agina ang dugo mga igsoon. Yes. Sumala sa itong mabasa sa buhat sa 51. I am the living bread nga nanaog ikan sa langit para sa katawhan. O ang buhi nga unod, mga igsoon, balikon ko, naagin ang unod diha. Naagin ang dugo diha. So muna ikan ang gitaw ka ito yung logical reason. Lawas man ni Kristo nga buhi. Kung ang buhi galing na, yun ay dugo. Gawas kon patay. Sa kung saan pa nagtagbastigbas ni mo, wag yun ay dugo yes. Na mga igsoon. Laspadya po, no? Okay, mga igsoon. Okay, mga igsoon, no? Salamat kayo sa nagsunod na ito sa live streaming, no? Di na huwag na ito mag-greet, no? Salamat kayo yun din o sa mga panimalay. O sa sunod na punta, Domingo pohon sa maong oras o istasyon. Sa ngalan sa mahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Sa una pa man atin ang ipinakita ang pagiging matatag sa lahat ng laban para sa ating inang bayan, sinakop ang ating bansa, pero sa tapat at pagkakaisa, muli nating itong nabawi at nakamit, ang kalayaan. Muli tayong humaharap sa laban ng isang sakit.